Uy, Til. Oh. Naon sa man ka? Nagluoy lagi kayo ka. Pistikit eh. Buwag na misa akong uyab. Ha? Nga naman. Nakita na siguro tog mas batibag na si mo, Til. Atay ka. Karong nga ba? Ambot niya eh. Ayaw kibaw anong gibulagan ko niya. Ayaw kibalo kung unsay irason niya. Bagawag na mga tumbayhana. Pwede niyo pangutan akong unsa. Ingon niya, gusto lang daw niya makipagbuwag sa kuwa. Ang umanan to yung gingon sa kuwa. Aw, basig na siguro ilain. Pero ingon niya, laman daw ko nung siya ilain. Aw, giahak. Kung may siya ilain, basig nakuwangan ko sa performance ni mo. Sa klaseng performance ba? Performance good? Sana naman ka. Ano batang gamay noon? Oh, matanon ta ka. May natabo na sa inyo ha. Buhay pa gani. Oh, buhay pa. Mo siguro gibiyaan ka, Til. Ihinay ka kaya mo diskarte. Kadugay na ninyo mag-uyab. Buhay pa ka kailabot. Sus Mariusep. Hinay ka kaya mo diskarte, Til. Oy. Kung sa kuwan pa, manaingon nila na mahinang nila lang. Inuuyan ni mo, Til. Oy. Kibawa ka, Til. Kina mga babae. Dali man na makuha. Imas ang kuha nga na. Ang uban nga ni. Sa di nila uyab. Sus, nilad tangay nila. Ikaw noon. Pila naman katuig sa mong uyab. Oy, pakakilabot siya. Buryag gaba. Maniingon nila sa Bicol, Til, na pasensya na buto, maluya ang muso. Hilom maray, maayo lang istorya. Pa mga katisting mo kay buyab. Diyan pa mga ang buanga ka. Sige, Til, matur sa ako ha.